Mindanao. Ngano usahay kita'y sadaan sa kinabuhing Kristohanong dili angayan, tungod sa atong mga binuhatan. Naway bili ug way hinungdan, ay pagkapait kayo Kristohanong di tinuod. Kristohanon kung imong tanawon, apan di ay nagpakarong ingon. Pagtagad sa silingan dili maayo, may makapailog taas o karbo, ug ang dila walay preno, hait pa sa kutsilyo. Ay pagkapait kayo Kristohanong di tinuod. Kristohanon kung imong tanawon, apan di ay nagpakarong ingon. Sa panahon na sa pagsimba, sige mugot ang hitsura, sa philosophy ang giuna, di makapaminaw sa nagkaistorya. Ay pagkapait kayo Kristohanong di tinuod. Kristohanon kung imong tanawon, apan di ay nagpakarong ingon. Kung mga higala kini paminawa, mga kamatuoran ng kalibutan, matahong nga kinaiya sulubunta, kay si Jesus ang sulundan ta. Ay pagkapait kayo Kristohanong di tinuod.